Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa panahon sa Biblia, daghang mga tao ang nailhan tungod sa ilang pagpuasa isip paagi sa pagpaduol sa Diyos. Si Moises nagpuasa sulod sa 40 kaadlaw sa dihang nadawat niya ang 10 Commandments sa bukid sa Sinai. Si Elias usab nagpuasa samtang naglakaw paingon sa bukid sa Diyos aron makadawat og kusog ug giya. Si Reyna Esther nag-awhag sa iyang katawhan sa pagpuasa aron mangayo og kaluwasan gikan sa mga katalagman. Si Propeta Daniel nailhan sa iyang paglikay sa lamiang pagkaon aron magpabilin ang iyang pagtuo. Si Juan Bautista dito sa Kamingawan nagpuasa usab. Bisan si Jesus mismo nagpuasa sa disyerto sulod sa 40 kaadlaw sa wala pa magsugod ang iyang misyon. Sa mga Hudiyo, ang pagpuasa usa ka timaan sa paghinulsol og pangamuyo. Usahay kini gihimo isip pagpangandam sa dakong desisyon o sa mga panahon sa kaguol. Ang pagpuasa dili lang paglikay sa pagkaon, kundili pag-abli sa kasing-kasing ngadto sa Dios. Busa sa Biblia, ang pagpuasa usa ka disiplina nga buhaton sa tao aron mapalawman ang iya nga relasyon sa Ginoo. Gikan niini nga tradisyon sa pagpuasa, musulod kita sa ebanghelyo karon kung diin gipangutana si Jesus nganong ang iyang mga tinun-an wala magpuasa sama sa uban. Ug iya kining gitubag ang iyang tubag naghatag og bag-ong kahulugan sa pagpuasa. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang puasa usa ka paagi sa pag-ayo sa atong relasyon sa Ginoo. Usa ka pahinumdom nga siya mo ang tinuod nga pagkaon sa kalag. Ang pagpuasa adunay hustong panahon ug kahulugan diya sa relasyon kang Kristo. Mingon si Jesus, "Can the wedding guests mourn as long as the bridegroom is with them?" Matthew 9:15. Masubo ba ang mga dinapit sa kasal samtang anaa pa uban nila ang pamanhunon? Ang hulagway sa kasal nagpakita sa kalipay ug paghiusa. Samtang naa pa si Jesus uban sa iyang mga tinunan, panahon kini sa kalipay ug pagdawat sa presensya sa Dios taliwala kanila. Apan si Jesus naghisgot sad nga moabot ang adlaw nga kuhaon na ang pamanhunon gikan kanila. Ug unya sila magpuasa. Ipakita niini nga ang pagpuasa mahimong ekspresyon usab sa paghulat. Sa panahon nga murag hilom ang Dios o layo ang presensya ni Kristo, ang pagpuasa mahimong pamaagi sa pagpangita pag-usab kaniya. Ang Kwaresma mao'y panahon nga atong gihinumduman ang pagkawala sa pamanhunon pinaagi sa pag-antos ug kamatayon ni Jesus. Mao nga ang pagpuasa nagtudlo sa disiplina sa kaugalingon ug paglimod sa mga butang nga dili kinahanglan aron mas mutubo ang espirituhanong kinabuhi. Ang puasa usa ka paagi sa pag-ayo sa atong relasyon sa Ginoo, usa ka pahinumdom nga siya mao ang tinuod nga pagkaon sa kalag. Ikaduhang punto, sa tradisyon sa simbahan, ang pagpuasa kanunay kauban sa pagampo ug pagtabang sa mga kabus. Ang pagpuasa dili lang personal nga sakripisyo sama sa diet, apan kini usa ka pag-abri sa kasing-kasing alang sa uban. Kung ang tao magpuasa, apan magpabilin nga mapahitason o walay kaluoy, mawala ang tinuod nga kahulugan sa pagpuasa. Mao nga ang tinuod nga puasa makita agad jud sa paglikay sa sala o pagpakita sa gugma. Ang Kwaresma nag-awhag kanato nga magpuasa dili lang sa tiyan, dili lang para magpapayat, kundi puasa sa atong dila, pagchismis, puasa sa paghusga sa uban. Sa tradisyon sa simbahan, ang pagpuasa
kanunay uban sa pagampo ug pagtabang sa mga kabus. Story time. Sa kinabuhi ni Padre Pio, ang pagpuasa usa ka normal nga bahin sa iyang personal nga disiplina. Si Padre Pio kasagaran mo kaon og gamay kaayo aron mas maka-focus siya diha sa pagampo. Apan wala niya gihimo ni aron magpasikat, kundili aron mas mahimo siyang duol sa Dios. Ug bisan sa iyang kahuyang sa lawas, nagpabilin siya nga lig-on sa pag-alagad sa katawhan. Ang iyang spiritual food mao ang santos nga misa nga iyang gisaulog kada adlaw. Daghan ang nakasaksi nga ang misa alang kang Padre Pio dili gayud routine kundi tinuod nga debosyon kang Kristo. Giingon niya nga mas mabuhi pa siya pinaagi sa Eucharistia kaysa pisikal nga pagkaon. Ang iyang pagpuasa naghatag og luna alang sa grasya sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa iyang panig-ingnan, makita nga ang pagpuasa ug misa naghiusa sa pagpalig-on sa kalag. Ang kinabuhi ni Padre Pio nagpamatuod nga ang tinuod nga pagkaon sa tao mao jud ang pagpuyo diha sa presensya sa Ginoo. Ug kini usa ka inspirasyon alang sa tanan nga nagpanaw panahon sa Kwaresma. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nagawhag kanato sa husto nga pagsabot sa pagpuasa. Dili ni pinugsanay nga obligasyon, kundi usa ka paagi sa pagduol sa Dios. Hinumdumi nga si Kristo mao ang tinuod nga pagkaon sa atong kalag. Kung mubati kamo og kakulangan o kakulang hawang duol sa Eucharistia o sa pagampo. Hinaot nga kining Biyernes human sa Miyerkules sa Badlis, mahimong pagsugod sa tinuod nga pagbag-o sa sulod diha sa atong kasing-kasing. Ug pinaagi sa grasya sa Dios ang atong pagpuasa, mahimo pod nga dalan ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.